Wala tayo trabaho, no? Mother's Day mo. Pero no? Ay, na yung mga bulak, oh. Sige. Ni. Okay. Katangan niya tangan ka. Tara, ay, dara si Papa. Tulog, dara. Pa. Asa si Mama ba? Ano man dito nagbukong, nagbunot og bukong dito. Tura. Ay, magikan. Tara, tol. Dito, naglaglaag. Asa mo gikan? Ito, ama. Happy Mother's Day, day, ma. Uy. Ay, Usak ni. ito sa... Muta niya. Mut yun, para sa mo, ah. May kay nakahinumdum mo nako. Pagkalagaan na gyud ninyo. Gani, ma. Niya. Mga anak. Ang sa may rakit nato karon nga ihanda para natay gamay salo-salo ba kay family bonding. Mayud man, no? Tama ito mo. Ako, mutong ko para natay pang buko salad niya. Bapo na. Ako po, manaong. Kung sitaw. Barang Pagka na lang niya ang niya. Magtigom-tigom taon niya. Kulang man mo. Asa man yung isa kagsaon? Tama, bitaw man, no? Ngasay na puto ba? Gani. Pasa to ninyo ka. Asay ka. Signara to dito sa unahan. Kaw. Sige, Asay sige, ka, ma, oh. sige. Si Pipling. Pangitar ba kang mama? Ano man? Asa daw ka, gikan? Sa pagkabata. Ano day? Happy Mother's Day man daw ron. Sa naglaag mo no? Asa man si mama karon? Nasa balay. Balay, pangita ka. Tara tulog to kay. Tara. Wa pa ko ka-greet saya. Ay maayo kay naala rin na inyo halos ko. Oh, Happy Mother's Day. salamat na. I love you too. Hi everyone. Happy Mother's Day sa tanan nga mga inahan nga karon ning kamot. Mama po, happy Mother's Day. Sa mga single mom, mga sugar mom, happy Mother's Day. Sa akong mama day nga nag-isara dito sa Bohol. Happy Mother's Day, ma. Og sa akong mama. Happy birthday. Ay, happy birthday. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Guba ng bulak para sa inyo mga mama. Og sa akong mama, Happy Mother's Day day. Labi na jud. Kay Mama Sita. Ayan lang. Sige. Kung sa among YouTube channel, please subscribe our page or our YouTube channel. Hope nga modagan pa mong subscribers po. Og daghang salamat. Happy Mother's Day.